Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Lucy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Lucy. Na makalakot ni usahay kagana bang magsigig reklamo mo niya mao day ampay sigig mo sige sang timo ug kun nganong na problema ko ani ingon magud ini ang hinungdan. You told me that you love me if I'd ever change. Welcome into your arms again. Come on and out of the rain. Hey, hey, hey! There's a place in your heart. Nay! Asa man ka? Ay niya, ara diri nay, kay waman ko diha. Ay, nampat. Ay, patay gisapot as madir. Kadiyot nay, nana ko nay, I'm coming nay. High blood na pa ni. Yes, mother dear. What's the matter in the blues? Ato atong bana ni mo Ha? Kay mahay blood ko ato. Halang ano naman sad? Da, isa ko nung galaw to atong sudan. Nga naman. Ambot ang ato niya. Wati nga lilami Ah, tuo man ka na niya, oy. Paon maganda pulos bukog. Isag. Tinuod na. Dinuod, oy. Ano di makamutuon ay? Unsa may hinungdan nga gida ako nagkausas doktor? Ha, Nga trabaho naman. ka. Nga Ay naman. nabukog. Itoy. Ano nabukog man? Ikaon magkapil ang bukog. Wadi unod. Nahurot bang unod? Ay, kaya bago na ng bana ni mo. Mao na diha. Tagad naman ni mo nang gusto kag maing sudan. Sige nagreklamo gihapon. Unyag tagaan sa nimo batik sudan, reklamo ra sa gihapon. Unya gawin sa naman lang na ni mo. Aw, di na ko tagaan og sudan. Kay mao ra man gihapon. Tagaan mo sudan nga lami, magyaw-yaw. Tagaag batik nga sudan, magyaw-yaw gihapon. May pagdi tagaan. Unya, dili magyaw-yaw. Madagdi, yaw-yaw magay nga sudan. Unsa nakahagwa nay? Unya, okay ra ka nga magyaw-yaw siya. Mao ra man gihapon. Sige ra man na siya yaw-yaw. Ay, ang gaan ko lang kaya siya Leopoldo ang tiguang yaw-yawan. Anong pagbuwan man? Lisod ba sa ingon nimo nga batang yaw-yawan? Di naman ang tao na madag ingon nimong bata kay kuyos naman ang itlog. Ay, pastilan. Nalakaw ato-atong bana ni mo. Ay, basig, wa pa itong mahumagyaw-yaw. Ay kabala ka nay. Ako ray bahala na. Yaw-yaw pa ganin na ron. Aw, ha. Paskan ko ng ba nagluwag. So, ano ba? Sul pa ganin pala. Boom. Ato sa ko ay. Piti magito na ko ron. Naunsa na sa day ka oy. Nagyaw-yaw naman sa kuno kapuldo. Naunsa ka? Huy! Nagyaw-yaw na sa kuno kabayan sa sudan. Nga naman di ay. Kinsa may magyaw-yaw, ha? Di ba mo, di ko ganahan ng sundaan nga doon ay ahos? Ja? Di ko ganahan sundaan nga na ay ahos? Di ka ganahan na ng sudan nga dunay ahos. Unsa day gusto nimo? Kanang ahos sa dunay sudan. Maodo ka! Imo lang yung kapangan doon! Huwag na pulduha ka, oy, kabuangan sa imong mata. Ikaw yung puldo ba? Ha? Mahimok, di ka mahimong kabuangan. Uy, di ka na mahitabo. Kay ikaw, buang na kang daan. Ikaw mo! Ano tang naingon mong gawin na, wey? Kaya pa ka mabuang, ha? Nga magyaw-yaw maganda, bisag wa kay kontra. Hoy, ambot mo puldo. Mas may pang buang nimo kay musabot pa usahay o pasabton. Ikaw? Ha! Ambot yang! Huwag din buo ito naman na eh! Natanawa? Matakalang butang nila mga basura na eh! Mahuro kayo! Ang amaw, nagyaw-yaw na sad. Unsa na sa kay nakaot aning kanahan? Kapuya ni dawhana, oy. Puno! Ay, paita gyud. Mads! Oy, Pads, ikaw na. Abi na kong punuan sa lubing nga gibukbok. Paano kung naa ka diha? Oy, nakunsa man ka diha? Ay, kuan, dungog ang kuno yaw-yaw sa Prepoldo. Ang kinsay kontra niya. Aw, kinsa pa ang iyang kaugalingon? Recorded by X Thunder Gaming. Kahulog sa ila. Bida, kadungog mangug kong nagyaw-yaw taon niya. Kadarabang iyang taas kay Murag City palabras. Wa pa ka maanad na niya, Pads. Ay, Pag anat na anak niya, Pads, oy. Mabitaw pero usahay ba, kining maigking man lang ta. Kayang iyahagong yaw-yaw, mura mag ka ng upgrade na kayo. Unsay upgrade kaayo, Pads? Kay maigking mata di upgrade na. Ha? Oh, Ah, mana? oy. Unsa ba ron? Unsa, Mana ron? oy. Mana ron ako gingon mo upgrade. Ala, uy, kainahapit aning tawhana, oy. Ngitagyog mabenda lo ning tawhana ay karon ka. Ay, mura din daw tina. Yun na, ako ang cellphone ba? Mura doon ay action. Hello mga kakigol! Doon ay action mo ba tabo mga kakigol? Bidyohan ko ni mga kakigol!
Mga bisit! Mga wayayo! Daigking ka sad lagi, kabauts ko. Oh, awon sa maday ka day. So naunsa? Ikaw may naunsa diha? Nisaka na sa nangabis nimo? Men! Nga nagyaw-yaw naman sa kaniya, naunsa naman sa ka? Ang di ko mang yaw-yawan naman nga. Silingan na ito dira nga. Mga ugawan. Mga bastos. Way batasan. Pataka lang labay na basura. Siyempre, patakag labay sila basura, uy! Kana. Ha? Nga nung gibutang mo nang ilalagay sa atong may gate, unsa may pagtuon na lang ato ang gate, labayan nas basura? Ha? Kita mag-antos o hingos ang nila mga basura nga gibutang niya. Bawa Nya, yun. uy, nakasiguro ka nga sila may nagbutang anak diha. Kinsa may nagbutang na, kita may lain ko nung mabutang niya. Siyempre, mga silingan mo na to. Unya, og dili silingan. Kasi ba day? Basta, mailhan ako kasi nagbutang. May igom dito kung kinumo ba? Adi, Angal ka? Ha? Ano mga gusto problema ni mo? Wa ko'y problema, ikaw ang naay problema. Mga problema na ko kuno. Mangutan na ka? Anong pataka ni mo gyaw-yaw nga murag unlimited? Nagtuo kag maayo na, ha? O kung sa itong giingon nimo nga makatilaw sa imong kamot ang nagbutang ka ng basura diha, ha? Ha? Ano kaya ako mo dapat tilawin daw? Sa tinsap na siya. Adi ay, sa ato pa, bisag ako imo kong patilawon. Suwaye! Aba day. Ano pilon man tiga nga asawa ito ka? Ako may nagbutang anak diha, oy! What? Ha? Ako'y nagbutang anak, ha? Kay kolektahon na ros basura. Ha? Kay baw ka? Ha? Ug nahibaw kag kinsa ng basura, ha? Ato na oy hanggaw. Oh. Oto day na day. Paraw, labay yung tika aning kaldiro ron. Inalabaya! Labaya. Ah! Ay! Lo! Oh! Lo! Nakaigo ko. Ay, labay ka, iko. Deta kong kaldiro ay. Ay! Pads! Ikaw na, Pads! Oh, Mads! Ay, lahat pa na kaniya. Pinakong niuli na kasi inyo. Mga kakigol, igo ko mga kakigol. Aray na ko, Mads! Guys, kitas ko kagtang. Mayra, oy. Nga na ba sa nagong puhupo ka diha? Mayra sa di mo. Unsay puot ipasabot ni Losay. Ha? Ano ko, inaunta di ka, oy. Nga nung mingon baka nga napadi ka niya. Pre, sa ato pa, nagkita niya mo. Nag-istoryahan na niya mo. Ang sayangan? Ha? Karoon pa ko na. Siya karon pa kuda. Oy, nga no di ka. Uduwa day kag ismo ko'y istibas. Ha? Hal-hal ka man. Ay, Lolita! Pagtarong diya, ha? Pataka sa tuyok imong utok, ha? Bantay ka na ako. Pantay na ha? Karoon, sakpan tingin mo. Sino nasakpan? Oy, nayabag na ka. Ingna lang. Ha? Ingna lang. Ha? Makasakop gani ko ninyo. Maggubuto di mo kalibutan. Abay di ay, gubot yun. Dagway, bani mo. Hello, di ay. Nayabag na gid akong bana. Pataka na lang yung duda. Unya, Naunsa na sad mo? gihagit siya ng tawhanan ay. Nabuang na sad. Ngano lagi? Gidudahan ko nga uyab mi si parimutok. Oh, ngano god may ebidensya siya? Ay, rambot lang niya, nay. Ay. Buang man din na siya. May nakuha ba siyang ebidensya? Ay, wa, nay. Uy, katurag yung nasulti na ko nga, niingon ko nga, napaday ka diha pa, sabi na kong niuli na ka. Nagtuot tingali siya, nga gikan mi nagkita, mga nakaingon ko nga, naapa ka diha pa, sabi na kong niuli na ka. Nagduda siya, nga gikan mi nagkita, nag-isbiring huy ni. Ay, hanggaw. Kamabaw utok tawhan na. Biragot, buang rin tawhan na ba? Ano ni barong magkaasa mo ka? Ay, laon to ni sakong mga kamot. Ay, ginoo nagpareha sa man mong duha ka mo na lang kay pagtipon, ay. Isa! Recorded by X Thunder Gaming. Abi na kugwa na to, nilabay ra to, pero noon sa nga nakadungog man kong nipasingit na sad siya. Unya to? Uya, ni pobre ito. Lisan na ito upaw. Hanggaw ay pasingit na sad. Ngita ginigpikil ng tawhana. Di ka ni ko kaagwanta ron, upawan ko maning hanggaw. Saan ka magpa-upano lang sa kao, no? Noon sa ka, uy? Ano, di ka? Saan kayo nakanindot sa upaw, no? Huy! Kasi ka pa dungog-dungog di mo, uy. Muupaw siya. Muupaw sad ko. Mag-upaw-upaw ming buha. Inigtungang gabi. Mag-inupaway permi. Ano ko, di kalit man lang ka diha. Kasi kipasingitan ni mo ato. Ikaw, gamay na lang ka ha. Gamay na lang yung pulduha ka. Balik ko ng naong ni mo ron. Hoy, mutok. Oy, inang pres. Sa man ng chismis akong nasagap.
nga uyab ko nung sa kong anak si Lucy. Bidak style ingon na lang, oy. Tubag Nagdami ka. ako. Tubag ako sa pangutanan ako. Ayaw pagliko-liko niya. Mga taon lang, oy. Kigul-kigul ni ako nga taon. Ako, ginuto na ni mo anak na unsa. Di naman ginut og upaw nga dakog ang tangoy. Unsa? Sa? Sa pagtuwa na, yun na, pagtuwa ng mga istorya. Sa pagtuwa di mo sa mga anak Oh. na ginutan. Klaro ra ba nako? Kay ikaw ra ba nagkaingon nga nag-away maayo nga akong anak ug ang yambana. Mao nga likay lang una ha, ayaw pagduol ha. Ha? Tinuod man gyud ka. Ah, porbida, tinuod lagi tao na, oy. Kalindot unta sa og tinuod pa na imong gisulti. Sige. Basta palayo lang gyud, ayaw pagduol. Kay basig mabungi ka. Ah, kuyawa ah. Mads! Oy, kuyawan ako nimo pad. Oy. Kaya Ano ni aka? Gusto ko magsulti yung Maripoldo ba? Wa ko kay bawa nga ako ba yung gidudaha taon nga unsa to uyab ta bida sa. Ay, naparaw na mga utok na akong bana pads. Boy, naparaw na din ha. Naparaw na na. Gusto lang ako lipyuho ng hugaw niya pagtuo, Mads. Mao nga niya ako kay niya sa ako igagaw na ko pulis ba. Si Agaw Patin. Gaw Patin. Itsa mo na duhan na yung gingon ako. Nga nag-istorya ha? Istorya kon. Ako ang kining iya ba na Agaw? Istorya ko na to. Mao ba? Asa may mong bal na day? Animal! Nagkita na sa day mo, ha? Okay. Iyay pre, imo kisukma ko igagaw pulis pre. Hoy! Yay! Oh. Yay! Di ikaw? Upo man gud niya ikaw sa loopaw. Ay, ako ni igagaw ka pulis taon ni mo gisukma taon. Patay ka, Abdo. Patay ka, Abdo. Patay! Patay ka! Pulis na ba na? Muna kong problema ron, kay naghatag gini siya problema na ako, uy. Karon, ipresyo siya sa pulis, kay iya magisukmag, kay nagtuo siya nga mauto si Paribinok, kay upaw man sagud ang pulis. Muna kong problema, unsaon ko ni? Unsa man og kamo ang pasultihon ani, oy, Lucy. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Inday Lucy, Ate Pres. Lucy. Si Inday Lucy. Ang problema ang Lucy, Ate Pres. Kung Lucy, ang ato ang problema ning Lucy, Ate Pres, kani iyang bana ba mo andar lagway hinungdan ba kanang awayon iyang kagulingon niya, nagbuot-buot ang istorya nga uyab siya siyang kumpare, karon niya kumpare nakig istorya ta sa iyahang kumpare pod kay para malimpyo yangan ba. Gadag pulis karon gisukbag magditso sa iyang kumpare. Ang pulis, Ate Pres, gisukbag ba ni Puldo. Mo tong dagot kay pulis apungutan na og di ba ka tao ni sila madaot ka pulis ra ba tao? Pulis gusto niya gisumbag. Lagi. Ako sa nimo do Puldo kanang sayura sa iris ang maayo kun tinuod ba ng mga istorya sa imuhar pagdudaw niya mo. Grabe po siya, oy. Day kag andar wa man nung dadong mao ni makadaot o makabungkag sa inyong pagpuyo nga diretso kag andar niya dili maayo ang imo ang pag-andar-andar di ba Ate Pres? Oh, way ebidensya. Way ebidensya. Imbo ra nang duda. Bati man. Dudar gyud Ate Pres, dudar gyud. Kay ni anar gyud ang kumari oy pre napadi ka diha. Oh, yeah, duda. Kay duda na siya ang pagtuo siya ang kumpare o siya bana nga dai sila relasyon siya kumpare. Nga si kumpare niya. Yung sao ta man ana. Di man na may silbi ina na lang duda-duda ra ka. Oh, nya kana inaana ron nga nakakulatan kag pulis. Saon mo Wa, ana do. pulis Mayo pa. ka pa sa ilo Ate Pres. Yeah, pulis makapasaylo ka. Mao na Di. abaw ka pero naagi na hinuon sa pulis Ate Pres kanang balaod nga maximum tolerance na nila nga magpaubos lang gyud kinahanglan magpaubos lang gyud ka. Pero kana inana naigo na away siguro. Ay ato sa isgutan Ate Pres no, ang kumusta ka? Nini gayon na wa pa man gyud ang bagyo nga si Tino. Ang naigo ka taon nato diri sa syudad sa Sugbo. Kumusta na ka taon? Sa higayon nga mga inana kinahanglan nga kanunay kita magampo sa atong labaw kagaom mga iyo pangaman ni Mama Mary nga unta ay iampo kaniya nga to sa ato ang langit nung amahan. Mao ra gyud na Ate Pres so antay Ampo na may ra gyud. ampo ra gyud kay di man nimo kapugnan bisag unsaon pa nimo Ate Pres. Ug naa nagali bagyo nga musud sa ato ang parwa na lisod na ug asa padung. Pero kani tabuan Ate Pres duha ka bagyo no nga sunod. Ang usa diri sa Visayas ang usa adto sa kusod. Duha ka bagyo. Kasi may ka-orderan ng bagyo yung taon. Na bingbong Marcos. Sa Baguio Tino. Tino. On usa. Ang usa panganli Ate Pres kay napaman sa gawas. Awa pa. Napa sa gawas pero nasud na ang usa si Tino ang kining nasa kuan Dris Kilid. Agaway din ang. Wapan iwit na. Kaming pag nailang hingin. Hindi natin yun lang. Di lang natin. Kami pa man. Hala, Ate Pres. Hala.
Unya. Bam, usabay kay sulti na to aning Tino. Bam, nga grabe man kay kabubuan, maulata pag pulis. Wasa din na hinuon to yung ate pres. Kaya di siya, apila kong ikaw to kay upaw magug ka. Unya, ikaw may nagkao. Unya, ang pulis may upaw. May gini kinagkao ko kay upaw. Sabagat ko. Kuliat. Bam, Sa pagsugod sa sugilanon ba kanang kinibitong klase sa ba sa lalaki kanang gitawag sa mug bababain on ba bayuti ba Bayuti. oh yaw-yawan ka ba yaw-yawan oh apan kung ari ka diri sa New Testament Lucas 6:37 ayaw ka mo paghukom sa inyong isikatawo ug kamo dili hukman sa Dios ayaw pakasaada ang uban ug kamo dili pakasadon pasaylua sila ug kamo pasayloon usap kaning iyaha puro ra palduda kay nga naabtan ta gyud mo nag-istorya ra man ka ha gawas kung May mga reaksyon gibuhat. nag-ngablit ba lang bisag kablit lang bisag gunitan lang ang tudlo Sabay lang na. Duda siya ruha gid. oh Silusog yung kay Nispoldo. Sa di ma'am, siluso ba? Mauna? Oh, sinuso. Siluso. unsa yung pautana gani diha lang gulyat Makatawag ba kuno ta sa iking binding and roof installation? Aw, kung masapit pa ni ate. Di ba ko- Inani nga sa Baguio ra bataw ang mga atop adto lang mo sa iking binding and roof installation kay barato ra kayo. Pero kita ati pres kay sige mo tag-plugin kami Sir Ariel. Oh. Libre ta. Libre. Oh, makalibre ka ng Ariel na to. Nalo, tamsa mo dako kay. Yang lang kung ano yung kapayag lang imo dro. Ay nas kapayag ko yung hindi. Hala. Wa may mas hindi kapayag. Okay, bam, sa to bam. unsa ganito yung pakuntanaan Unsaon man ni nako Sorry, ang bana. akong bana nga Abuhan kayo. nakaabuhan kay kulatar bag pulis. Mao ni ako problema ron saon man taon ako paliyog Murag tabagi sana ko. si limit unsa to'y panultihon ana nga dako kayong kaso kung ang imong kung imong gihilaptan imong gipasibadan man in uniform Mao ba? Murag yung ana Wa ko idea na. man in authority ang mo yun ana ba Di ba? Muna yung di man ano man. Kada mong kanang preya sa amo, disco. Ang katunan disco, nagkiat, gibuyag sa tanod, gibuyag sa konsyal, gisupag mo niyang konsyal. Oh. Pagkaugma, gipatawag sa kapitan, pabayron siya 30,000. Yeah, dako. Kay government official man, sabot ang pulis. Oh, bitaw. Patungan pag ina. Ang inyong buhato na, ang mga ilang yun mo pasaylo. Ngayon ito. Ngayon pasaylo, Pre ato katusok tayo mo doon sa to. Daman. Di man ano magic people. Hindi ko na magic nung sukol man kay ng pulis. Kasi nga, Sinan? Daman and the magic peoples. magic. Magic peoples ba? Peoples. Peoples ka ng mga bato. Batuang wigos mo na. Mao na nimo dapat nimo kay mo isang magpulis. Hala, sige pa dayon ba? Ibang kay Ang mga ilan yung pasaylo, pasiya, papangayuan siya pasaylo, o kadang magkusab na siya siyang ginaya, bitaw dili siya magdali-dali. No? Dili siya magdali-dali. O diya, kada pag-iyahang kinaya nga, sige siyang yaw-yaw, nga na si basura, o niya, yan yung asawa may nagbutang, tayo mangulikta ang trakarong taon-taon. dokor sa lero, dokor sa lero. Kuan kasi baka na bang magulang yung baaba niya way buhat. Bago na. Oh, niya kayang pagkamadudahon, at least wake up call ni niya nga ibutang sa lugar. Butang sa lugar niya kanang na ang ingnon tangpo nga kana bang unsa ba to na sa unsa toy ko ana sa amo sa BEC nga mo gamit og tulo ka S. Smile Para ko mag-social security system. Tulong ka kais. Is. sa BEC namo sa prayer meeting mo gamit og tulo ka S kana smile, sacrifice sa tong usab sa murag ingon ana ba smile, sacrifice basta ingon ana nga Smile, imbes ka masuko sacrifice, og sex. dito mo tiguang ba dito mag-isgot ano Ay, joke na ba? Oy, kay what? Nakalimot pa talo. Unsa may ko na na. patanong kayo kung tapado salamat naman natin tulungan doon Kula ko, impossible. Tihon. RMN